Te, kan asa ni Tiyo, kabala man kung igutom ka. Wa ko'y labot na imong pagkaon. Iuli na dito. Sige na, Guti, looy na kayaw ka. Naluoy? Wa ka naluoy na ako, Kang. Tungod ni mo, gipalayas ko, Papa. Tungod ni mo, wala ko gibangga ni Papa, Kang. Hindi liyon tamay nani akong kinabuhi ko, wala tangot ka naabot. Asa man ko ani, uy, gutom na jud kayo ba? May untag makakita akong saging, bisag kapayas lang man. Madtud ako sa unahan, be. Ay, salamat na, adyo'y kapayas. Kapuya, uy. Ay, tao ning ibaliwala na ta sa itong ginikanan, uy. Wala lang unta sa ikang nabat sa akong kinabuhi. Hindi liyaw na kapay natin. Sa mga kumukaon ani, oy, dapat ulay tao kay para di ko maulawan. Ito sa akong kinabuhi, oy. Wala siya ko naanan ngayon na ani akong kinabuhi. Tungod yun ni Ikang. Wala lang yung ganabot sa akong kinabuhi, Kang. Diliw tayo natin. Taysa, kinsa marong nagilak? Bidaw be? Ayay ka! Si Agata man eh! Kaluoy, nagnaong nagkaon ba yung kapayas? Bidaw be, naghilak man eh! Uy Agata, nganong naghilak man ka diha? Naunsa ba ka? Nga naman ka din eh! Sa labot ni mo. Ay, isog pa kayo, gipalayas ka no? Ipoy ay Berto, ako gipalayas. Ako maning layas dito, kay ano ko kauyon itong balaya to. Ay tama, rapong nilayas ka ay, kaya daog-daogon na magyapon ni mas ikang dito ah. Pahawa na ko diri Berto be, kaya nagsipok akong ulo karon. Ay mao, ayo-ayo dra ha, pagkabusog si mong kapayas. Hoy, Berto, kakita kang ate. Uy Kang, nangita kasi mong ate, na dito murag badyaw. Ha? Asa man? Na dito nagkaog kapayas. Kaluoy sa akong ate, oy. So sa ito tabang niya, gidaog-daog rabi ka ato. Biska na, ate japon na ko to. Ti! Nga naman ka dira, ti? Ay duol diri Kang, kay di ko ganahan nimo. Ti, kan asa ni Tiyo, kabala man kung igutom ka. Wa ko'y labot na imong pagkaon. Iuli na dito. Sige na, Guti, looy na kayaw ka. Naluoy? Wa ka naluoy na ako, Kang. Tungod ni mo, gipalayas ko, Papa. Tungod ni mo, wala ko gibangga ni Papa, Kang. Hindi liyon tamay nani akong kinabuhi ko, wala tangot ka naabot. Ti, pasaylo ako, ti. Wala ko nagdahon na maabot kag lingani. Hawa na diri Kang, kay dili ko ganahan magtanaw sa imong naw. Sige, ti, bilin rin ako ni para imong kanon-on niya.